Mayong gabi, mga hinigugma namo ng mga kaigalaan o mga kaigsunan. Ako nagapasalamat sa tanan tungod kay kamo kanunay nga nagapaminaw sa mga pulong sa Dios. Kita nagapadayon sa pagtuon ining simanaha, the theme, I will go with Jesus. Meaning, gabi una, atong tunan on how we will go by believing and accepting Jesus. Mga hinigugma nga mga galaan napakahinungdanon nga kanunay gayon kita mutuon sa mga pulong sa Dios. Tungod kay kini maoy tinapay sa kinabuhi. Tinapay sa kinabuhi nga diin magahatag kanato og kusog, magahatag kanato og paglaom, magahatag kanato og giya unsaon kita nga makahimo sa paglakaw sa kinabuhi nga diin iya giplano alang kanato. Mga kaigalaan, maabot ang panahon nga diin kining pulong sa Dios dili na gayud nato matun-an pareho sa pagtuon nato karon. Tungod kay ang Biblia nagaingon nga moabot ang kagutom sa tinapay sa kinabuhi. So sa dili pa nato tun-an ang pulong sa Dios, magampo kita. Ang mga namo nga langitnon nga balaan, among gihangyo ang imong balaang espiritu nga may mag-aabli sa among mga hunahuna sa among kasing-kasing nga kining mga pulong nga akong pagatun-an karon motuhok sa among tagsa-tagsa nga kinabuhi nga kami mahatagan og gahom, nga kami mabag-o ug mahatagan sa paglaom sa kinabuhi nga walay katapusan. Among kini gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among maluluwas. Amen. Mga hinigugma, atong natun-an kagabi kung unsa gayud si Kristo sa atong kinabuhi. Siya nag-anhi, nagpakatao, siya Dios nahimong tao. Tungod ug alang kanato sa pagpakita sa iyang gugma, sa pagluwas kanato, sa pagpala sa atong mga sala. Og siya karon mga kailangan mga kaigsoon, human sa iyang pagkabanhaw, tua sa labing balaan nga dapit, siya mo'y atong manlalaban. Siya mo'y mutabang kanato. Og siya mo'y musalanta sa akusasyon sa Yahweh nga dili kita angayan maluwas ug dili kita angayan nga mapasay. Mga gigalaan o mga kaigsoon, mahinungdanon kayo nga ato siyang may baluan tungod kay kung mahibaluan nato kini pinaagi sa tabang sa Espiritu Santo. Muhatag og kagahom sa atong kasing-kasing ug sa atong kalag kung unsaon kita nga makalakaw diha kaniya. Ang Biblia nagaingon, mga hinigugma, nga bisan kinsa ang makapanag-iya sa anak, adunay kinabuhi nga walay katapusan. Apan bisan kinsa usab nga walay pagpanag-iya sa anak, sila walay kinabuhi nga walay katapusan. So mga kaigalaan o mga kaigsoon, it's not only knowing, dili lamang sa atong intellect na atong may baluan kung kinsa si Ginoong Hesus. But we should also consider ang atong relasyon pinaagi sa gugma kay kanang pagdawat nagakahulugan kana sa atong relasyon sa gugma ngadto sa Dios. Og kana mao ang buhat sa kasing-kasing nga atong dawaton si Kristo ingon nga atong personal na manluluwas. Ang gugma sa Dios, mga galaan, ipakita bisan pa wala pa kita mahimugso niining kalibutan. Niya ay gingon din ni Apostol Pablo, mingon din, He choose us. Gipili kita diha kaniya bisan pa wala pa tukura ang kalibutan. Ang katuyuan aron kuno kita mahimong walay buling, usa ka balaan og makapahimutan diha sa iyang atubangan. Mga kagalaan o mga kaigsunan, mauna ang pagkanindot sa Dios. Nahibalo siya unsay mahitabo kanato. Nahibalo siya nga kita mahulog ngadto sa pagpakasala. Pero ang Biblia nagaingon nga pinaagi kaniya through Him. Iya kitang gipili aron kita mahimong balaan, walay buling diha sa iyang atubangan. Og siya nagaingon
in love. Diha sa gugma, kita gihimong gisagop ingon nga mga anak nga lalaki o mga babae through Jesus Christ, nga kini mga galaan o makigsuman sumala sa iyang kalipay o sumala sa iyang kabubutan. Dito sa tanaman sa Eden, gipakita niya kung unsa gayod ang iyang gugma kanato. Ang Biblia nagaingon, kita gihimo diha sa dagway sa Dios. Dili kita gikuha gikan sa bisan unsa lamang dagway. Apan adunay katuyuan ang Dios, ug ang katuyuan nga kita mahimugso nga ang atong kinabuhi maparu-pareho sa balaan nga kinabuhi sa Dios. Kay kining image of God o dagway sa Dios, kini nagapasabot nga ang tao usa ka balaan, siya usa ka matarong, o isa usa walay buling, walay sala, tungod kay siya usa ka inosente sa diha nga migawas siya gikan sa sabakan sa Dios. Ug labot pa mga galaan mga kaigsunan, si Adan o si Eva giksaputan sila sa usa ka literal nga sapot sa kahayag. Mao na nga si diha nga magalakaw si Adan ug si Eva, ang ilang mga naong mudan-ag, ang ilang mga lawas mudan-ag tungod kay ang himaya sa Dios na kanila because of the literal robe of life nga gihatag sa Dios ngadto kanila. Ug labot pa mga galaan, ang ilang relasyon pinaagi gayud sa gugma. Pinaagi sa gugma nga ila kining ipakita, pinaagi sa ilang pagtuo, pinaagi sa pagsalig, pinaagi sa pagsunod, o pinaagi nini mga galaan bulungtan sa kinabuhi nga walay katapusan. So love is there. Mao na nga kinahanglanon nato ang pagdawat, kay ang pagdawat mga kagalaan kini mo'y resulta sa atong gugma nato sa Dios. Ug aron nga kining gugma mahimong mabulukon, ang Dios naghatag usa ka gasa, ug kining gasa mga kagalaan mao ang gasa sa pagpili sa maayo ug sa dautan. Miingon siya ngadto kang Adan ug ni Eva, sa tanan nga mga bunga sa kahoy makakaon kamo, apan usa lamang ka kahoy, ang bunga niini mao ang magahatag sa pagpila sa dautan o sa maayo. Dili gayud kamo mukaon, kaysa pag panahon nga kamo mukaon, kamo gayud siguradong mamatay. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, mahimo lamang mabulukon ang ilang desisyon sa pagsunod kang Ginoong Hesus sa ilang paghigugma sa Dios kung kining kagawasan sa pagpili ila gayud nga gamiton diha sa tanan nilang mga desisyon o sa tanan nilang mga gihimo. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, makasubo, tungod kay sa tiliwala sa kalipay nga ilang gikinabuhian, miabot ang kaaway sa Dios nga mao si Lucifer, nga siya gitambog niining kalibutan tungod kay siya bihimo sa pagpakasala. Siya mga kaigalaan pinaagi sa iyang pride, sa iyang garbo. Siya nangandoy nga siya maging kabahin sa grupo nga mao ang gitawag Trinity, ang Amahan, Anak, o Espiritu Santo sa paglalang sa tao o usab sa kalibutan. Mga kaigalaan, pinaagi sa pagsapot sa iyang kaugalingon sa usa ka nindot kayong mananap nga mao ang bitin niadtong panahona. Siya miadto kang iba og siya nagtanyag sa usa ka mini nga balita og siya mingon, iba, tinuod ba gayod nga ang Dios nagaingon kaninyo nga dili gayud kamo mukaon sa bunga
sa kahoy sa pagila sa maayog sa udotan. Mga galano, mga kaigsunan, si iba mingon, yes. Pero mga galaan o mga kaigsunan, ang yawa mingon, kana dili tinuod. You will not surely die. Dili gayud kamo mamatay. This is a counterfeit gospel nga kini mo ay pagtanong ug usa ka hunahuna nga kinahanglan dili na nila tuungon, dili na nila higugmaon ang ilang magbubuhat. Kini mo ay pagtanong sa dili na pagsunod sa Dios, dili na pagsalig kaniya o dili na usab pagtuo kaniya. May galaan, mga kaigsunan, sa diha nga kini gisulti sa yawa, you will not surely die. Kini magigalaan mo ay pag-introduce sa usa ka panghunahuna nga sa diha nga sila mukaon niini, sila magkaadunay gahom pareho sa ilang magbubuhan. Kung kini usab usa ka pagtanong sa paghunahuna ngadto kang Adan ug ni Eva nga ang Dios dili makatarunganon nga siya usa ka dalo ngano nga dili niya ipakaon ining maong bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayo sa udotan. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, kini usab usa ka pagtanong sa hunahuna nga pinaagi niining pagkaon sa bunga sa kahoy sa maayog sa udotan. Sila mahimong mahibalo unsa ang maayo o dautan. Mga kaigalaan o mga kaigsunan atong makita sa Genesis 3:6. Human ni iba balansiha ang tanan nga gisulti sa bitin. Nakita niya nga kining maong bunga usa ka nindot diha sa iyang mga mata. Desirable for gaining wisdom. Pareho sa ilang magbubuhat. Siya mikuha nini, mikaon siya o giyasab gihatag ngadto sa iyang bana nga mao si Adan. Ang resulta, human nila gikaon, human nila gisupak ang kabubuton sa Dios. Ang Genesis 3:7 nagaingon, ang ilang mga mata nabuksan ug ilang nahibaluan mga kaigalaan o mga kaigsunan nga sila karon mga hubok na. Wala na katong literal nga panapton sa kahayag ang ilang nakita, ang ilang pagkamakauulaw. Busa midagan sila ngadto sa kahoy, nagtago sila, mikuha sila og mga dahon og ila kining gitapik-tapik aron kini maoy ilang i-cover sa ilang pagkamakauulaw. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, si Apostol Pablo na kaingon nga tungod niining paglapas nga ilang gihimo, tungod niining pagpakita nila sa dili nila pagkahimugmaon ngadto sa ilang magbubuhat, pinaagi sa ilang dili pagtuo, dili pagsalig ug dili pagsunod, ang sala misulod ngadto sa kalibutan og tungod niining sala ang kamatayon mikuyanap usab ngadto sa kalibutan tungod kay ang bayad sa sala mao man ang kamatayon. Mga galano, mga kaigsunan, siguro mangutana kita karon, unsa may dangatan ni Adan ni Eva? On the side of God, mangutana kita, unsay himuon sa Dios? Unsay plano sa Dios? Mga kaigalano, mga kaigsunan, nalipay kita nga ang plano sa kaluwasan nga kita gipili diha kaniya pinaagi sa iyang gugma nga mahimong balaan o walay buling aron nga kita mahimong kahimutan sa iyang atubangan. Kini gianunsyo didto sa tanaman sa Eden, Genesis 3:15 mingon siya dinhi, ibutang ko ang panag-away taliwala kanimo og sa imong kaliwat. Taliwalan iba og sa iyang kaliwat. Og nagahisgot din nga ang kaliwat ni Eva nga mao si Ginoong Hesus maoy magadugmo sa imong ulo apan ikaw magadugmo diha sa iyang mga tiil. Mga galaan, mga kaigsunan, what a beautiful promise, what a beautiful scenario nga si Ginoong Hesus
magadugmok sa gahom sa kaawat ug kini makigalaan o makigsunan iyang gihimo dito sa Kalbaryo sa cross. Not only that the gospel was announced, dili lamang ang plano sa kaluwasan gipahibalo dito sa tanaman sa Eden, but God demonstrated it. Nga naman, God made garments of skin for Adam and his wife and clothed them. Gikuha siya mananap, mahigalaan. Gipatay niya, gikuha niya makigalaan ang panit niini o gisapot ngadto sa una natong mga ginikanan sa wala pa sila papahawaa gikan sa tanaman sa Eden. Kini nagapakita kanato nga ang kaluwasan sa tao kinahanglan og dugo, kinahanglan og pagkamatarong dili sa atong kaugalingon, kundi gikan sa pagkamatarong sa usa nga muanhi, nga mutanyag sa iyang pagkamatarong, nga muhatag sa iyang dugo para sa atong kaluwasan. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, atong nibaluan kagabi, giunsa kita pagluwas ni Ginoong Hesus. Ang Biblia nagaingon nga yes, siya usa ka Dios. Apan mga kaigalaan, wala niya ikawili ang iyang pagka-Dios dito sa langit. Apan bianhi siya din sa yuta, siya nagpakatao. Siya nagkadunay dugo o unod ang atong mga kaluyahon, iyang gibati, iyang gikuha aron nga siya makigalaan makita niya ug iyang matagamtang mabati niya kung unsa ang pagkatao. Unya ang Biblia nagaingon, he humbled himself, nagpaubo siya, nagmasinugtanon siya, bisan pa ngadto sa kamatayon sa cross. So ang iyang paghanhi sa kalibutan, ang iyang pagpakatao, mga galaan, mao'y pagpakita sa iyang gugma ngadto sa tanan ng mga tao. Mao'y pagpahibalo nga pinaagi kaniya kita mabuhi sa walay katapusan. Mao na mga kaiglano, mga kaigsunan, si Apostol Pablo nagaingon, ako nabuhi dili na lamang sa akong kagalingon kun dili pinaagi kan Ginoong Hesus. Nganuman tungod kay kini mao'y pagpakita ang kamatayon ang iyang pag-anhi, mao'y kasiguruhan nga kita magkasunod diha sa iyang mga kabubutan. So mga higalaan ug mga kaigsunan, atong naibaluan nga didto sa Kalbaryo sa cross si Ginoong Hesus namatay. Kini mao'y pagpakita sa iyang gugma sa tibuok na kalibutan. Pagpakita sa tanan, pagpahibalo sa tanan nga ang Dios nahigugma gayud kanato. Mga hinigugma, ang Dios usa ka hingpit. Wala siya sala. Wala siya mahibalo unsa ang sala. Pero isip siyang makasasala aron kuno kita mahimong matarong diha kang Ginoong Hesus. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, si Ginoong Hesus gilansang sa cross. Ang iyang mga kamot, ang iyang mga tiil gilansang. Ug kanang mga kamot niya o kanang iyang mga tiil dili unta ngayan nga ilansang tungod kay siya dili makasasala. Apan siya mipuli kanato nga supposed to be kanang atong mga kamot ug atong mga tiil nga mo ilansang. Siya sa mahigugmaon mingon, for the sake of man, akong ilansang, ipalansang ko ang akong mga kamot ug ang akong mga tiil. So nahimo siyang puli kanato. He became our substitute. Mga kagalaan o mga kaigsunan, si Ginoong Hesus mao gayud ang atong pagkamatarong nga gipakita alang kanato nga ato lang gayud kini maangkon pinaagi sa pagtuo. So karong gabi atong hisgutan unsaon ang paghigugma kaniya.
unsaon sa pagtuo kaniya, unsaon sa pagdawat kaniya. Kay sumala sa atong gitunan, kinsa makapanig-iya sa anak, adunay kinabuhi nga walay kapatapusan, apan ang dili makapanag-iya sa anak, wala sila'y kinabuhi nga walay katapusan. So, number 1, mga galaan, kinahanglan nato nga dawaton ang iyang grasya o ang iyang kaluoy. Episo 2:8 nagaingon, kay pinaagi sa grasya, kamo nang luwas, pinaagi sa pagtuo, dili kini gikan sa inyong kagalingon, kundili kini usa ka kasa o hatag gikan sa Dios. Kini nagapakita, mga higalaan o mga kaigsunan, nga ang atong kaluwasan diha lamang nasandig sa grasya sa Dios. Dili sa atong kagalingon, dili sa atong pagkamaalamon, dili sa atong posisyon, o dili sa tanang mga butang nga atong nahuptan ining kalibutan. Kundili pinaagi sa grasya ang iyang kaluoy, o kining grasya, makigilaan, usa ka grasya nga gihatag ngadto sa tao aron kita mahatagan og paglaom. O kining grasya inubanan sa balaan nga espiritu aron kita mapasaylo, unya mabangko kita, unya kita makapadayon sa kinabuhi nga gihatag ni Ginoong Hesus kanato. Ang Biblia nagaingon sa Roma 3:24 nga kining langit nun nga kaluoy is a saving power. Kini magaluwas kanato. Dili lamang kini usa ka tinuod-tuod nga pagpasaylo, kundi usa kini kabuhi, usa kini ka nagatuyo nga gahom aron kita maluwas, aron kita mabag-o, aron kita magkaadunay kinabuhi nga walay katapusan. Ug kining grasya, mga galaan, ihatag kini kanato sumala sa gihimo ni Ginoong Hesus. It's not on the measure of what we do. Apan makigalaan, ihatag kini tungod sa gihimo ni Ginoong Hesus alang kanato. Atong mahibaluan kung sa gihimo ni Ginoong Hesus sa cross. Siya nagtanyag sa usa ka kapasayloan sa sala. Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Pasayloa sila kay wala sila masayod sa ilang tibuok. So, yes, dawaton nato ang kaluoy sa Dios. O dawaton sa nato, mga kagalaan o mga kaigsunan, ang iyang kapasayloan nga gitanyag alang kanato. Mga kagalaan o mga kaigsunan, ang kapasayloan sa atong mga sala naa lamang sa mga kamot sa Dios. It's not in our hands. Ang ato lamang himuon mao ang pagdawat ingnon nato sultihan nato si Ginoong Hesus karong gabi. Lord, thank you for the provision of forgiveness. Ang ako lamang kinahanglan ng Ginoo nga akong dawaton kanang gitanyag nimo nga kaluwasan. And then we have to do it by faith. Ato kanang himuon pinaagi sa pagtuo tungod kay Juan 3:16 nagaingon, bisan kinsa nga motuo kaniya dili gayud mawala kundi magkadunay kinabuhi nga walay katapusan. Yes, atong dawaton ang grasya sa Dios. Atong dawaton ang iyang kapasayloan. Kung ato sa tuuhan, mga galaan o mga kaigsunan, kanang Kristo nga siya'y tinuod nga Dios sa atong kinabuhi, nga makapasaylo kanato o makahatag kanato sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug lain pa, ang Dios usab gusto nga kita maghinulsol sa atong mga sala. Daghan mga butang ang atong gihimo sa pagsupa sa kabubuton sa Dios, bisan lamang sa atong una-una o bisan pa sa atong mga pinulungan, sa atong mga limukan, kita nakahimo og daghan nga mga paglapas diha sa iyang gugma. Mga galaan mga kaigsunan, si Apostol Pedro nagapahinomdom ngadto sa tanan nga nagatuaw unsay among buhaton nga kami maluwas. Ang tubag ni Pedro nagaingon, repent and be baptized. Kinahanglan nga maghinulsol kamo sa inyong mga sala. Repentance. Dili lamang sa pagkaguol sa itong mga sala, kundi repentance is actually
mao ang atong pagkilala nga kita walay mahimo o karon ang aton lamang mahimo mao ang pag-angkon niya ng gitugyan kapasayloan sa Dios. Repentance, mga o kining repentance, it means a complete about face from our sins. Mao'y kumplito nga pagtalikod gikan sa sala. A complete about face. Repentance. O dili lamang magigalaan na kita maghinulso. Nagaingon din kinsa ang mutuo makadawat nianang kapasayloan pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. O sa dihang nga mailan nato wala kitay mahimo sa atong kaugalingon. O karong miadto ta kang Ginoong Hesus pinaagi sa pagdawat sa iyang grasya, pagdawat sa iyang kapasayloan, o sa paghinulsol sa atong mga sala. Muadto sabta sa Ginoo ug moingon, Ginoo, akong gisugid ang akong mga kasalanan. Akong ikumpisal, akong itugyan, akong isulti ang tanan nako ng mga kasalanan. Mga kaigsoon, nagaingon, if we confess our sins, kung atong pangayuan o kapasayloan ang atong sala, mingon si Juan, siya matinumanon o siya matarong sa pagpasaylo sa atong mga sala o labaw sa tanan, tabangan kita unsaon nga kita mamahimong hindo gikan sa atong dili pagka makatarungan. Mga galaan o mga kaigsunan, ang probisyon sa kapasayloan gisulti ni Ginoong Hesus sa Kalbaryo sa cross. O kini nga kapasayloan gisulat sa imong cross. Forgiveness was written on your cross. Inay nga ikaw ilansang niya ng cross. Mga kagalaan, mga kaigsunan, gihimo ka na ni Ginoong Hesus didto sa Kalbaryo sa cross nga ang nahibilin sa imong cross mao lamang ang kasiguruhan sa kapasayloan sa imong sala. Og sa diha nga ikaw nahatagan sa pagkamatarong ni Kristo, sa diha nga ikaw napasaylo, nga diha nga ikaw nahatagan og paglaom nga ikaw karon usa na ka adopted sons. Mga galaan, ang Biblia nagaingon, human kita mapasaylo sa Dios, human kita napanaptunan sa iyang grasya, sa iyang kaluoy. The result, ang resulta niini, ang linungtaran nga kita sumala sa Juan 1:12, mahimo na nga mga anak nga lalaki o anak nga babae sa Dios. Ang ubang translations nagaingon, gihatagan kita sa kagahom nga magkaadunay anak sa atong kinabuhi, nga mahimo kitang anak nga lalaki, nga anak nga babae sa anak sa Dios. Dili lamang niini mga tinglaan nga kita mahimong anak nga lalaki o anak nga babae nga doon na kitay katungod, nga doon na kitay kagahong nga mahimong anak nga lalaki o anak nga babae sa Dios. Apan ang Biblia nangaingon, human nato dawaton si Kristo ug mapasaylo kita, mahimo kitang matarong, karon hatagan kita og saad, silyo sa saad sa balaang espiritu, nga karon kita na mga anak nga lalaki ug anak nga babae sa Dios, nga kita karon aduna nay paglaom sa kinabuhi nga walay katapusan, nga bisan unsa pa ang may tabo sa atong kinabuhi, kita aduna nay paglaom diha kaniya. O usa tungod kay kita nasilyuhan na sa saad sa balaang espiritu, kita usab hatagan og kagahom nga diin mahimo kitang magbadalag-on gikan sa sala. In other words, we will experience and have the freedom from sin. Aduna na kitay kagahom nga diin mahimo kitang madalag-on diha sa atong paglakaw ng Kristohano. Mga galaan o mga kaigsunan, kung ang grasya sa Dios naa kanato, kita sa magakinabuhi sa usa ka kinabuhi
nga diin ato nang pagkadumilian ang tanan nga dili pagka-Dios nun og tanan nga mga kinalibutanon nga mga pagbati, tanang pagpuyo sa atong kaugalingon lamang, kundi mga kilaan pinaagi sa grasya si Ginoong Hesus muna'y mabuhi diha sa atong kinabuhi, nga diin ang atong pagkinabuhi gigiyahan tungod kay kita na ilalong naman sa grasya sa Dios. O mga galano makigsunan, samtang kita nagapaabot niya ng hari sa mga hari, nagapaabot niya ng mabulukon og dako nga paglaom nga mao ang pagbalik ni Ginoong Hesus, kita mga kagalaan o mga kigsunan magakinabuhi nga hingpit, magakinabuhi nga putli, magakinabuhi nga adunay paglaom sa umalabot nga mao ang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Mga kagalaan o mga kigsunan, mahimo lamang nato kini pinaagi sa grasya sa Dios. Kung ato siyang dawaton ingon nga atong personal nga manluwas, kung ato siyang tuuhan nga siya mao ang makapasaylo kanato, nga siya mao ang makahatag kanato sa kapasayloan sa atong tanan nga mga kalapasan, nga siya ang mahimo natong pusong sa atong espiritual na kinabuhi. Ang Biblia nag-ingon, whoever has the Son has life. Kinsa ang makapanig-iya sa anak may kinabuhi nga walay katapusan. Apan kinsa man nga dili makapanig-iya sa anak, wala usab kinabuhi nga walay katapusan. Mga galaan mga kaigsunan, it's not only knowing Jesus, but it is also accepting Him. It is loving Him. It is accepting His grace. It is accepting His forgiveness. It is repenting of all our sins. And it is all confessing to Him and also living under grace. Nga diin ang tanan nga mga butang nga atong kinabuhian niining mga kalibutan nga dili uyon kaniya. Karon masintro na diha kaniya tungod kay ato nang gidawat si Kristo ingon nga atong personal nga manluluwas. Mga galaan o mga kaigsunan, having Jesus is a sweet paradise. Without Jesus is a grievous hell. Tungod kay kung imong panag-iyahon si Ginoong Hesus, dawaton nimo siya, tuuhan nato siya, mga galaan, ikaw magkadunay paglaom sa kinabuhi nga walay katapusan. Apan kung wala si Hesus, wala kay paglaom sa kinabuhi nga walay katapusan. Kung si Ginoong Hesus imong dawaton, ikaw adunay gasa sa kinabuhi nga walay katapusan. Apan kung dili nimo dawaton si Ginoong Hesus, wala kay kinabuhi nga walay katapusan. Kung ikaw midawat kang Ginoong Hesus sa iyang pag-anhi, imo siyang sugataon sa kalipay. Apan kung wala si Ginoong Hesus sa imong kinabuhi, sa iyang pag-abot, ikaw mudagan pareho ni Adan og ni Eva sa tumang kahadlok ug kasubo. Kung ikaw midawat kang Ginoong Hesus, mga galaan, ikaw sa pag-abot niya moingon, niya na ang dugay namong gipaabot, magkalipay kita. Mga galaan o mga kaigsunan, si Ginoong Hesus moingon sa ari kamo mga binulahan sa akong amahan. Apan sa pag-abot ni Ginoong Hesus, kung wala kitay Hesus sa atong kinabuhi, ang Dios Hesus moingon, wala ko may balo kaninyo. Sa pag-abot ni Ginoong Hesus, kung siya na sa atong kinabuhi, moingon siya, ari kamo, panundan ninyo ang gingharian sa mga langit. Apan kung wala si Ginoong Hesus sa atong kinabuhi, moingon siya, palayo kamo, wala ako mahibalo kaninyo. Mga kagalaan o mga kaigsunan, kung si Ginoong Hesus na sa tag-satag sa ninyo kag kinabuhi, kamo makaingon, I will go with Jesus together. Apan kung wala si Jesus, you will remain on earth. Unya, sunugon kamo dianang nagadilaab nga kalayo. Mga galano mga kaigsunan ng pangutana, dawaton ba nimo si Kristo? Pilion ba nimo si Kristo? O ikaw magapabilin na walay Kristo
sa imong kinabuhi. Mga galaan o mga kaigsunan, si Ginoong Hesus kanunay nagapanuktok diha sa pultahan sa inyong kasing-kasing. Gusto siya nga makig-uban kaninyo. Og ako nahibalo nga atong handom karong gabi nga kita makig-uban usab kang Ginoong Hesus. So kung imo ka ng desisyon karong gabi na imong tuuhan higugmaon si Ginoong Hesus, pinaagi sa pagdawat sa iyang grasya, pinaagi sa pagdawat sa iyang kaluoy, pinaagi sa pagpangayo og kapasayloan, pinaagi sa pagtugyan sa atong kinabuhi diha kanina. Mga galaan, ako moban kaninyo sa usa ka pinasahi nga pag-ampo nga kamulig unon sa balaan nga espiritu, nga kamo gabayan, nga kamo hatagan og gahom, nga kamo mahimong anak nga lalaki ug anak nga babae sa Dios. Mag-ampo kita. Magkagagahom nga Dios, salamat kang Ginoong Hesus nga diin siya mianhi gikan sa iyang pagka-Dios, nahimo siyang tao tungod ug alang kanang. Salamat sa iyang grasya. Salamat sa kapasayloan. Salamat o Dios sa tanyag sa kapasayloan sa among mga sala. Ug salamat sa kinabuhi nga walay katapusan. O Dios, nining takna, adunay pipila nining mga naminaw karon nga sa ilang kasing-kasing adunay kasibot sa pagtugyan sa ilang kinabuhi diha kanimo. O Dios, ako nagahangyo nga ang imong espiritu imong ipunsat sa matag usa kanila. Tanduga ang ilang kasing-kasing, tanduga ang ilang mga hunahuna nga karong gabi ilang ihatag ang ilang kinabuhi ngadto kang Ginoong Hesus. O Dios, gabay pa nga ikaw kanunay magauban kanila. Proteksyon ni sila sa tanan ng mga katalagman. Bendisyon ni sila sa ilang mga inadlaw ng mga pagkinabuhi. O Dios, agaka sila na sa imong pagbalik sila, o Dios, makaangkon sa kinabuhi na walay katapusan. O Dios, amo kining gisalig diha sa imong mga kamot, amo kining gipangayo sang ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas.